Mga butang nga atong dapat panganduyon tinguhaon sa tuig 2021. Now ang New Year gisaulog nato ning puno sa mga prayers. Nangandoy ta nga ang tuig 2021 wala nay virus. Dili untay na ka worse kanang bag-o nga case karon sa virus. Nangandoy ta nga sa 2021 mobalik na sa normal ang tanan. Ang mga eskwelahan, ang ato mga agencies, unta mo balik na ang mga job opportunities, mablihan na pud pag-usab. Daghan tag mga pangandoy sa tuig 2021. Ang ekonomiya mo balik, wala na mga tension, wala na mga lockdown, wala na threat sa virus. Ug nangandoy tag good nga future sa atong mga kabataan, sa imong mga pagumangkon, sa imong mga minahal sa kinabuhi. Nangandoy ta og ginaampo na to na. Pero I don't know kung na-appeal ba sa imong prayer ang church. Kung appeal ba nimo giludhan ang future sa church. Kay whether you like it or not, our church or the Church of Jesus Christ plays a very important role for this year. Every year, dako kay part ang church sa atong ekonomiya, sa atong gobyerno, sa atong nasod, sa atong komunidad. Siguro dili ta aware nining mga butanga, pero ang verse nga tong gibasa kaganiha nagpakita unsay function sa church sa atong community. Ingon ni Christ, napriso ko inyo kong gibisitahan. Gutom ko inyo kong gipakaon. Hubo ko inyo kong gisininaan. Nasakit ko inyo kong giayo. Ingon pud ang mga disciples, Lord, kanus amang ka nasakit nga gitambalan ka namo? Kanus aman ka na priso nga amo kang gibisitahan? Kanus aman ka nagutman nga amo kang gipakaon? Ingon ang Ginoo, kung unsay inyong gibuhat sa ubang tao, mo'y inyong gibuhat nako. And he was addressing this message to the church. So ang church, dako kayo tag part sa atong community. Ang reason nga nung naga-worship ta dinhi, nga nung nagatudlo ta dinhi para natay impact sa atong komunidad diya sa gawas. Yes. And mao na siya ang gipakita ni Christ nga image sa church nga iyang gitukod dinhi sa yuta. Nag-mention dinhi og feeding program. Di ba? Ingon dinhi gutom ko gipakaon ko ninyo. So it speaks about feeding. Naay mga jail ministries dapat ang church dapat nagabisita sa mga masakiton, naga-pray over. Ang church dapat usab nagpakabana sa mga kabus. Ug mao na nga dako kay part ang church sa ugma sa katawhan. Now, atong tan-awon unsa may mabuhat sa atong church nining tuiga. Unsa mga butanga ang taga natog focus, although daghan tag projects, daghan tag concern nining nga year, pero naitulo ka mga butang nga mas taga natog improvement for this year. Number 1, let us improve our discipleship classes. Now, what is discipleship? Unsa man din ang discipleship? From the word disciple, from the root word discipline. So, usa ka disciple, usa ka follower ni Christ, usa ka believer, usa ka magtuto, usa ka estudyante, in other words. Ang purpose sa discipleship, para ma-nurture ka spiritually, step by step nga pag-nurture, aron i-guide imong spiritual life ug ma-discover nimo imong purpose diha sa Ginoo. And once you will discover your purpose, diha niyo makita nga gitawag di ka sa Ginoo sa pag-lead og ubang tao padulong diha niya. Once magpadako kag bata, buhaton nimo tanan para sa iyang kaayuhan. Imong number 1 goal nga ang bata mo dako nga healthy, limpyo, ma-provide ang tanan niya mga needs. Kung ang bata masakit, imong buhaton tanan para lang maayo sa iyang sakit. Kung ang bata gutumon, palitan nimo og pagkaon nga healthy nga pagkaon. Take note. Walay sakto siguro nga ginikanan nga maghatag og soft drinks sa usa ka 1 month nga baby. Healthy foods imong i-provide. Palitan nimo tanan og mga powder, sabon nga dili makadaot sa iyang panit. Tanan imong budgetan gyud nga ang baby healthy mo grow siya. Pero unsay purpose nganong buhaton man tanan sa parent? Ang goal lang ba sa ginikanan para iyang bata healthy? Para iyang bata cute tan-awon? No.
Yes, siguro ganahan pa ka magtanaw sa bata kay cute, labi nag-healthy, tambok. Pero 10 years from now, maura gyapon ang naong sa bata, di na ka malipay. Di ba? 10 years cute gyapon imong bata. Wa man oy bonsai pud nga mga bata. Nagi something wrong. O generally, ang pinaka main purpose nga nang gusto nato healthy, mudako atong bata aron one day mudako sila nga lig-on, makabarog silang kagulingon ug makatukod sa ilahang kaugalingong pamilya ug kaya na nila mobarog sa ilahang kaugalingon. Tama. Munay goal sa mga ginikanan. Mga bata, mga young ones, siguro di pa nyo na ma-appreciate, pero munay goal sa inyohang mga ginikanan. And the same thing na siya sa disciple making. Once natawag sa katao diha sa Ginoo, gitawag kag babe in Christ. Dapat kang ma-nurture. Dapat kang ma-feed spiritually. Ang discipleship, usa ni ka step by step nga pag-feed sa imong spiritual need. Take note, step by step. Walay ginikanan or parent nga magpakaon og karne sa iyang 1-year-old nga bata. Di na pwede pakan og karne. Milk pa na siya. So ang sakto nga pag-nurse sa bata, step by step according sa need sa bata. Pila ka gidaghanon nga tubig, unsang pila ka ml, nay sukod step by step. Nay mo atiman sa imong pag-grow as a Christian spiritually. How about sa atong Sunday service? Ang atong worship service, of course, nay sermon ta nga madungog, nay wali. Pero ang sermon every Sunday, usa na ka general siya nga message. I-consider nato nga sa church lain-lain man tag level spiritually. Nay mga visitors, naay bag-o pa da sa Ginoo, naay dugay nang nangalagad sa Ginoo, naapoy mga hamtong na kaayo. So mix na siya. Muna ang message da sa preacher, isa na ka crucial king part nga dapat pinaagi sa guidance sa Holy Spirit, ma-deliver niya ang message according sa spiritual needs sa matag usa. Now, kung magsaligta sa ato ang spiritual nga nurturing, spiritual growth sa Sunday messages lang, mo-grow man ta, pero dili inana gyud kapaspas. Ug wala gilaing way para sa paspas ug fruitful nga spiritual growth, discipleship. Mo nang sa atong discipleship group, ginakategorize nato ang mga men, ang mga women, according sa ilang ages. Natay mga young professionals, natay mga young teens, natay mga teachers na nga ginamold para na nga mga categories. Kay dapat mag-abot ilang interest, ilang level, according sa ilang need, aron dali mo provide ilang spiritual need. Abi nimo, ang church responsible anang nga bahin. Yes. Kung dili mo function si church sa pagtudlo sa ato ang mga katawhan, sa ato mga youth, sa mga members, dako kinig impact sa katilingban. Tud kay kung mugawas ta diha sa atong building, unsa ta mo respond sa atong mga silingan, diha ta nitudlo kanila. Ug unsa ilang nakita sa atong kinabuhi, mao na ang impact sa atong church ngadto sa community. Muna nga dapat ang church or ang mga members sa church responsible kita sa ato ang pag-grow diha sa Ginoo. Ingon ni Paul, 1 Corinthians 3:1-2. Tanawa ang letter ni Paul sa Corinthian member. Ingon ni Paul, "And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal." Now, spiritual people, mature ni siya nga Christian. Ang carnal, it means immature or baby spiritually. Ingon ni Paul, dili ko pwede makig-communicate ninyo or i-deliver akong message ninyo sama sa usa ka hamtong nga tao spiritually. Kinahanglan ako i-deliver ang message sa usa ka mubo nga level, baby. Now, lisod sa part biya sa sermon sa preacher, kung ang message sa preaching nato every Sunday, kung ubusan nako nig maayo, hinapod ang growth sa mga hamtong. Kung ako pong patasan og maayo, di pud matulon ni sa mga baby spiritually. Ingon ni Paul, "I fed you with milk and not with solid food." You see, si Paul naghatag dinig usa ka senaryo sa usa ka literal nga baby. Ang 1-month-old nga baby di no pwede pakanon og solid nga food. Bisa pagtagod-taguro nimo ng karne ipakaon, di na siya pwede saya. According sa pedia, dapat pure milk, liquid. Abin nyo ang Corinthian church, puno sila sa mga gifted men and women.
Kung basahon nimo ang 1 Corinthians chapter 12, daghan silang mga extraordinary gifts. Pero ang pag-address ni Paul sa 1 Corinthians chapter 3, wala gi-consider ni Paul nga mga hamtong sila. Ingon ni Paul, istoryahon ta mo sama sa usa ka baby. You see, dili ang atong talents may basis, dili ang ato ang mga skills, kundi ang ato ang pag-grow diha sa Ginoo. Other thing, ang church responsibly pod sa pag-mold sa atong mga youth, sa mga young generations. Musugot kag sa dili, katong nanganta dinhi kaganiha nga mga young people, kamo ang sumusunod nga sundalo sa atong Ginoo 10 years, 20 years from now. Og ang church dako kayog obligasyon, responsibilidad ug accountabilidad ninyo. Muna nga musugot sa dili, ang church moatiman gyud. Mo nurture gyud ang church sa mga young generations nato. O bitaw na if you have time sa atong mga parents, pwede na to suportan atong mga youth kung na sila mga spiritual activities. As long as kung safety lang ilahang environment, di lang tamabalaka, ato silang suportaan. Kay kung dili mutudlo ang church sa atong mga young generation, ang kalibutan mo'y mutudlo nila. O kay balutaon sa gitudlo sa kalibutan. Wa mo kabantay, tanawa tong social media. Ang kasagarang attack ron ni Satan ang mga young generations. Tanawa ang music sa radio station. Wala na kayo to mga classical, kasagaran mga R&B, mga music nga adopted or accepted sa young generation. Bisan mga lolag-lolo mo apil na lang pugbudots. Wa may choice kay mao may sigmadungog sa FM. Tanawa ang mga TV shows, halos tanan pambata or pang teens or pang youth. Tanawa nga to ang mga entertainments. Halos tanang mga TV shows, entertainments naa sa level category sa mga young generation. So advanced kayong technology, advanced ang kalibutan, gi-advance po nila ang pag-influence sa mga bata. Bisan ang 10-year-old nga bata, maayo na kay mo budots. Maayo na kay memorize sa mga kanta sa mga Hollywood celebrities. Inana kapaspas ang influence. O kung ang church huyang sa pag-educate nila, lugi gid ang church. Mong di ta matingala kung atong kabataan managko sila nga mas impluwensyado ug interesado sa kalibutan kaysa activities sa church. I do believe nga di kinahanglan pod muluag ang church. Di ta kinahanglan pod mag-adapt og bisan ang mga modern Christian music. Tanawa ang mga modern worship services sa other countries bisan sa atong lokal nga nasod. Wa nay kalahian sa bar. Ang lyrics is Jesus, Jesus, Jesus. Pero ang type sa music, tugs, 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 tugs. Ang light effects, colorful. Ang ngalan lang nga Jesus sa lyrics sa kanta mo'y nausab. Maglibog ta kung church ba siya or disco bar. Yes, kang prinsipyo soban, kinahanglan man good mo adopt si church sa sistema sa kalibutan. No, dili good. In fact, nganong nahimong skandalos kayo ang death ni Christ, ang ministry ni Christ, nganong nahimong puno siya sa persecution, tungod kay gipili ni Christ ang pagbarog sa kamatuoran kaysa pag-compromised. Yes, we can change our method, pero di nato usbon ang teaching nga gikan gyud sa Bible. Gawas pa niya na, ang mga parents, ginikanan, dako pud tag responsibilidad sa atong kabataan. Ephesians 6:4. Ingon ni Apostle Paul, "Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord." Discipline. Walay discipline nga ikalipay sa gidisiplina. Ang discipline mo pasakit jud kag bata. Dahil lang pud palabi nga mabantay bata 163 na pud ka. Ma-feel lang niya nga naay pain, masabtan niya nga gidisiplina siya. Muna mga bata, sabton gina nato, part gina sa atong pag-grow. Kaya kung dili disiplinao nato atong kabataan, mura kang nagbuhi og Godzilla sa imong balay. By nature ang tao, nagitay kinaiya nga monster.
Nagisulod na to ang nagpuyo nga sleeping dinosaur. Si disiplina mo ay isa sa pamaagi nga ma-minimize na siya. E tanaw ang gingon sa Deuteronomy 6:7. Ikaw ni nga parent, you shall teach them diligently to your sons, and shall talk to them when you sit in your house. Now take note, tudluan nimo siya sulod sa inyong balay. And when you walk by the way, outside na punis panimalay. Ganahan ko din nga part, when you walk by the way. Ang parent responsible pod sa pagtudlo sa tong kabataan sa mga nahitabo sa gawas. Ma-explain na to nila nganong naay mga bombings, nganong naay mga violence, nganong naay mga virus, nganong inani ang politics, inani ang government, inani ang ekonomiya. Dapat day si parent kahibalupod mutudlo na ng mga butanga base sa Bible. And when you lie down, sa pagpangatulog, when you lie down and when you rise up, bisan sa ilang pagmata. So makita na to din sulod sa balay, gawa sa balay, sa pagkatulog o sa pagmata, responsible si parent sa pag-educate sa bata. In fact, ang first teacher sa bata, ang ginikanan. Dini na to makita ang bugat nga responsibility sa usa ka parent. Dapat kita ang unang educated sa Word of God before ang mga bata. Di man ta katudlo nila nga sayop na, bawal na o dili na mo kung kita mismo wala kay balunan ng mga butanga. So kung unsay gitudlo na to sa mga bata, dapat una na to nang nakatunan. Ug dinhi na to makita ang pagkaimportante sa pag-grow sa usa ka believer diha sa church. Ug dakong tabang gyud ang discipleship class, ang Sunday school sa atong pag-grow spiritually. The second thing is atong improve karon tuiga nga atong evangelism ug ang prayer. What is evangelism? Ang prayer kabalo naman ta. What is evangelism? From the word evangel or good news. So ang fokusan isa sa atong improve this year ang atong evangelism ug atong prayer. First of all, ang evangelism mao ni siya ang process pamaagi sa pag-reach out sa usa ka tawo padulong ngadto kay Christ. In layman's term or in other word gitawag ni siya soul winning. That is evangelism. Tanang pag-reach out nato sa tawo, madaan nato sa Ginoo, it's a form of evangelism. Okay? I-improve na to na this year. Importanteng evangelism, kay ingon ang Romans 1:16 na mention mo. Ingon ni Paul, I am not ashamed of the gospel of Christ. Ang ginatudlo na to sa evangelism, ang gospel. Ang gospel, mao ni siya ang message of Jesus' death, burial, and resurrection. Dapat masabtan sa tao nganong si Christ namatay, gilubong ug nabanhaw regarding siyang salvation. Ingon ni Paul, it is the power of God unto salvation. Dili tanang gidala nimo sa church ma-save, kay dili ang church maka-save. Ang pinaka the best gyud nga basis masabtan niya ang gospel. Kung mo invite na bisita sa church, that's a good thing. Maayo kay na siya. Next step is dapat masabtan niya gyud ang gospel. Masharean gid siya kang Jesus Christ. Ug once na siya personal relationship ni Christ, ang Holy Spirit molihok na siyang kinabuhi. Munang once ang tawo pa kasabot sa gospel, dali pa kay na siya mawala. Once ang usa ka believer dili mo grow spiritually, dali kay kabirahon pagawas sa church. Of course, naidaghang mga reasons nga nang usay mo mawala ta sa church, balintag church. Pero isa sa mga major reasons, it could be wala mo nasabtan ang gospel, or number 2, wala kami grow spiritually. Ang tanom nga wa ni grow, dili kay naka-healthy, di na kaligon, dali ra kayo ibton. Pero ang tanom gani nga ligon, lisod kay na ibton kay ni kupot ug mayo ang gamot niya na. Kung tanang believer da sa church mi grow, dili ka basta-basta matay-og. Yes, munang dapat ang church mo grow. Og dakog part dinhi ang evangelism. Walay laing pamaagi ang church mo increase evangelism. Useless ni atong pagpanindot sa atong church building. Mo aim gyud ta og
numerical increase. Mo aim ta nga mo grow ta numerically. Pero this year atong paningkamutan uban ang giya sa Ginoo nga mo grow ta sa numbers. Ug walay lain nga mo grow ta sa numbers, evangelism. Kay bisan pagpila kalibo tong dadon sa church niya, wa sila na evangelize, mga wala ra gihapon na. Evangelism. Gawas pa niya na partners evangelism ang prayer or corporate nga prayer sa church. Di gid pwede magbiya si evangelism o si prayer. 2020 nataga na tog focus og maayo ang prayer. Wa pa kita sa evangelism. Ato evangelism sa online ministry lang ta. Naman ta evangelism sa first part sa year, mga January, February, pero pag sugod na sa virus, nahunong tanan na itong Bible studies. So wala pa kita sa evangelism. Pero nag-train ta og mga leaders para na mga butanga. Ang evangelism, gitawag siyang fuel of the church. Ang soul winning mo ni siya gasolina sa iglesia. Kung ang church usa ka sakyanan, bisan pag unsaon niyo og panindot si mong sakyanan, butangan nimo nag swimming pool, tangan nimo nag underground, unya guay gasolina, Brother Winford, may pagwa. Again, bisag unsa ka nindot sa tong building, unya walay mga soul winners, useless. Next, ang prayer mo ni siya backbone of the ministry. Dili ka work ang church, dili ka function ang church, walay pulos ang mga talent sa church members kung wala ang gihiusaan nga prayer sa church. Corporate prayer. Now, tanaw na to ang Book of Acts. Acts chapter 1. Tanaw na to ang sugilanon sa pinakaunang church sa Jerusalem. Giunsa nila pagdaghan? Ang Acts chapter 1, dinhi nagsugod, nagsangyaw ang mga church members sa mayong balita. Sa wapan nabot ang Acts chapter 1, ingon ng Ginoo, pagdayon niyang saka sa langit, ingon ni Christ, isangyaw ninyo ang mayong balita. Himuan ninyo mga disipulo ang tanang mga tao sa kalibutan. Gisugo sila ni Christ, o pagsaka ni Christ sa langit, ang mga disciples, ang mga church members, ni sugod din sila ministry. Pero instead nga magsugod sila sangyaw, pag-abot sa Acts 1:13 to 15. And when they had entered, they went up into the upper room. This all continued with verse 14. Ako lang yung shortcut, Brother Don. Follow me lang. 14. This all continued with one accord in prayer and supplication. So pag-adto nila sa Jerusalem, ang unang gibuhat sa mga church members, nisaka sila sa upper part, sa isa ka room, nag-ampo sila didto. Nag-ampo sila for 10 days. Ang ilang prayer, dili prayer sa ilang mga masakiton nga kaliwat para sa financial blessing. Nag-pray sila para sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa Great Commission. 10 days, pila sila kabuk nag-pray. Verse 15, and in those days, Peter stood up in the midst of the disciples. Altogether, the number of names was about 120. So ang first member sa church, sa gisugo sa Great Commission, 120 members. Nisaka sila sa upper part sa room sa Jerusalem, nagpray sila for 10 days. Human nilag pray for 10 days, gi-release sila sa Holy Spirit. First preaching ni Peter. Pila kabuk na saved? 3,000 souls na saved. At the same day, 3,000 souls ang nabaptized. Tanawa ang power sa prayer. Gisugda nilang ministry sa corporate nga prayer. Wala sila nag-iya-iya lang og prayer. Acts 2:41, then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. So ang 120 church members gidugangan og 3,000, nahimo ng 3,120 members sa church na nang usa lang kaadlaw. And they continued, 42, and they continued steadfastly in apostles' doctrine and fellowship, in breaking of bread, and in prayers. Gisugda nila ang ministry sa prayer. During sa duration sa impact sa ministry, ilaning gipadayon gihapon ang pag-ampo. Prayer gihapon taliwala sa ilahang pagdala sa ministry. Niabot sa point ang church naka-encounter og unang problem. Dili persecution, given na ang persecution sa ilang time. Ang first problem niabot sa church, nakulangan silang manpower.
Ang naalang nini nga offices sa church that time, mga pastors. Tanang apostles, giconsider sila nga mga pastors. Wala pa yung mga officers sa church. Tungod sa grabe na kadaghan sa members sa church, niabot sa Acts chapter 6 ang unang problem. Wala na ni atiman sa mga balo nga mga babae. Yes, sa culture sa Jews, tanang mga widows ginatiman na sa church. Kaya tanang mga widows nila di naman nidawaton sa trabaho. Ang nanginabuhi lang sa Israel ang mga bana, ang mga lalaki lang ang ginadawat sa trabaho. So ang mga babae, wala ni sila dawata, wala sa tagay opportunity sa balay lang gid sila. So once ang bana mamatay, pwede adapon ang usa ka balo ngadto siyang daang pamilya or buhion siya sa church. Mo naghimo isa sa mga ministry sa church, sila mo'y nagbuhi sa mga balo nila. Ug nahitabo nga nagproblema sila kay niabot sa mga apostles, sa mga preachers nga nagkaproblema ang church, nabahin ng trabaho, ng reklamo ang mga balo, ngawa na sila naatiman. Og tanawa sa verse 2, Acts 6:2, unsay respond sa 12 apostles. Then the 12 summoned the multitude of the disciples and said, "It is not desirable that we should leave the word of God and serve tables." Ingon ang mga leaders, dili pwede nga biyaan namo ang pulong sa Ginoo, ang pagsangyaw, unya mo lingkod mi sa lamisa, kami nay mag-serve diya sa sulod. Wa gid na biyai ang word of God nga ministry, ang pag-share sa good news. Verse 3, "Therefore, brethren, seek out from among you 7 men of good reputation." Dinhi unang na-appoint ang 7 deacons sa church. Pagtanaw sa mga apostles nga dili na kaya ang manpower, nagkadaghan ang ministry sa church, nag-appoint sila og 7 ka diakono, 7 deacons. Ang purpose sa mga deacons de sa church para pag-assist sa buluhaton sa iglesia. Ingon dinhi, seek out from among you 7 men of good reputation. Naisakto nga reputasyon, full of the Holy Spirit and wisdom, meaning mga mature believers, whom we may appoint over this business. Verse 4, follow me sa verse 4. Ingon ang mga apostles, mag-appoint ang church og mga deacons. Kay nga no, but we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. Wa gid gitugot sa apostles nga mabiyaan ang evangelism ug ang prayer sa uban lang nga purpose. Dapat gid ang church. May imagine mo ko ang church mohunong og dagan, ang sakyanan mohunong og dagan, wala nay fuel. May imagine mo kung maguba ang backbone sa human system sa tao. Bisan unsa nimo kadato, kaarangan, ka-talented, ka-gwapa, ka-gwapo, once mo crack na ng imong backbone, puyo gid ka sa wheelchair. Huyang gani ang atong backbone, ang atong panaghiusa nga pag-ampo. Bisag unsaon natong sugod sa usa ka ministry, di gyapon na kapadayon, di na kalahutay, di na makadala og fruits. Actually, mura tag usa ka punuan, mura tag mga sanga sa usa ka punuan. Ang punuan mo ni siyang church, ang mga member mo ni siyang sanga. Kung ang punuan gani wala natiman, dili healthy, di pod healthy ang mga sanga. Di pod mga pamunga ang mga sanga og sakto. Ingon ni Christ, I am the vine, you are the branches. John chapter 15. So una dapat ang church magpakabana. Dili mahimong responsible si church kung una dili ta mo take og action. Ang first step nasa prayer ug nasa evangelism. Number 3, katulo na tong lig-unon this year ang atong worship service. Yes, ang atong worship service. Abi nimo, worship is not about you and me. Worship is all about God. Kumuan ni ganitag church, normal man siguro ang atong hunaw-naon nga dapat nindot ang kanta, dapat nindot ang mensahe, dapat ma-bless gyud ko sa pagsimba. That is normal. Pero gusto nako nga
usabon nimo na gamay. Ang saktong perspective sa worship, it's all about God. It's all about giving to God. Paghatag. And ang paghatag, wa ni nag-focus sa kwarta lang. Actually, ang pagsimba mo ni paghatag, di mo si mong kagulingon, tanan, hunahuna, atensyon, kinabuhi, ngadto sa Ginoo. That is worship. Ikaduha na lang ng unsay madawat ni mo gikan sa Ginoo. Yes, normal, sa sermon message, gusto ta nga mabless ta sa message. Tud kay ang atong mindsetting manggod sa pagsimba, dapat mabless ko. No, unag yung mabless ang Ginoo. Okay? Unang mabless ang Ginoo sa ato kinabuhi, in return mo bless pud siya nato. Ang sermon message muna kinahanglan ka tandugon, mohatag og mensahe nga motudlo og mumaymay nimo. Yes, that could be a blessing sa imong kinabuhi. Pero ang purpose sa message para ma-realize nimo sa mga butanga ang kinahanglan pa nimong ihatag sa Ginoo ug wala pa nimo nahatag niya. Munang after sa sermon message, dapat mo bilin gyud nig desisyon sa imong kinabuhi. Dapat naagid kay mabilin nga desisyon para sa Ginoo. Ayo itugot nga mahuman ang simba nga wala ka nakahatag og desisyon para sa Ginoo. Kay once wa nato na serve or nahimo ang purpose sa pagsimba, dili worship ang ato ang giatinan. Sa church, normal na magnilamanuhay ta. Gusto nato ma-feeling welcome ta sa church. Part na sa culture sa church nga mahimutang hospitable. Dapat mo welcome ta sa mga church members, makita nila nga malipayon ta sa ilahang presensya. Normal na dapat ma-provide na sa church. Pero sultihan ti ka, once musugod nagbarog dinhi ang worship leader, ablihan na gani na ang pagsimba sa pagampo o pagbasa sa pulong sa Ginoo na usab na ang senaryo diha nga kahimtang. Ang pagsimba dili ni ikaw ang gi-entertain. Ang pagsimba ang Dios mo atong gi-entertain. Naglingkod siya siyang trono o kita ang entertain niya. Manang every time mo kanta dinhi ang mga special numbers na to, wala ni mo kantahi kaning audience sa tubangan. Sikandari lang ta nga maka-benefit sa message sa song. Mo kanta gani ka din sa tubangan, naa ka sa usa ka trono sa Dios. Ni kanta ka sa tubangan sa trono sa Dios. Ug once ang atong MC mo lead na congregational singing hymn, gikantahan nato ang Dios sa iyang trono. Ug once mo abli na ang worship leader sa scripture, mo basa dihang opening of verse, daw samara nga ang Dios nakikistorya sa iyang katawhan pinaagi sa iyang pulong. Munang si preacher usa ka crucial kay nga part kay naa sa dila sa preacher ang mensahe sa kamatayon ug kinabuhi. Usa kabuhi sa dila sa preacher nga dili in line sa pulong sa Ginoo, mas dako ang condemnation niya kaysa listeners. Ingon ni Christ sa Matthew 7 nga mas dako og silot ang mga false prophets o ang mga false preachers. Crucial na siya nga part. Muna kung dili mo work si Holy Spirit din sa tubangan, mura ra mong naminaw og balita sa TV. Pero once mo work si Holy Spirit, despite or regardless sa preacher, kinsa man na siya, sa kabata, tigulang, unsa iyang background, as long as nang Holy Spirit og guide sa Word of God, pulong na sa Dios. And at that moment, as if ang Dios nakikistorya sa iyang katawhan, pinaagi sa usa ka preacher. That is worship. Naata sa usa ka trono sa Dios. Now, tan-awon daw nato giun sa pag-describe ni John ang presensya sa Dios sa Revelation 1:16 to 17. Ang book of Revelation, it is a book of prophecy sa future nga mga butang o bisan pa sa eternity. Dinhi one time gipakita sa Dios kang John the Beloved ang vision sa mga butang nga mahitabo sa unahan. Tanawa sa verse 16. He had in his right hand 7 stars. Out of his mouth went a sharp two-edged sword. Gidescribe ni John ang nakita niya. This time nakita ni John ang Ginoo mismo sa tubangan. Ginihina describe ni John
And his countenance was like the sun shining in its strength. Ang kaanyag, ang hulagway sa Dios sama sa kahayag daw nga kusog kayo. 17. And when I saw him, I fell at his feet as dead. Nakita ni John siguro ang ubang part sa lawas ni Christ. Pero sadyang nakita ni John ang naong sa Ginoo, ang presensya sa Dios, particularly ni Ginoong Hesus, sama kini sa usa ka puti kay nga hayag nga dili kaya tutukan sa usa ka tawhanon ug gitan-on lang nga mata. Hinungdan nga sa kahayag nakahapa si John sa tiilan ni Kristo. Yes. Nihapa siya sa tiilan kay dili niya kaya tutukan ang himaya sa presensya sa Dios. Iyon ang Ginoo, asa magkatigom iyang katawhan naa siya sa taliwala. Na iyang trono sa taliwala. Ug dili ni kaya atubangon sa usa ka tawo nga makasasala nga napata sa tong unudnon nga bahin, gawas ko ang Holy Spirit mo intervene sa tong worship ug ang dugo ni Kristo Jesus mo magaputli ug magalimpyo nato. Munang importante ang dugo ni Jesus, ang salvation, personal conviction ug ang work sa Holy Spirit sa worship. Kay kung magtigom ta dinhi unya wala ang pag-work sa Holy Spirit ug wala ang dugo ni Jesus nga milimpyo nimo diha sa salvation, mura lang tag nag-meeting dinhi. In order nga makaabot sa Dios ang trono ang atong pag-ampo, dapat putli ta sa atubangan. Ug pinaagi sa dugo ni Jesus nahimo tang putli, limpyo sa atubangan sa Dios. Muna nakaabot atong pag-ampo sa iyang trono. Now, gidescribe one time sa Book of Second Chronicles, naghimo sila seremonya, naghalad sila mga sacrificial offerings sa templo. Nisulod ang high priest, bit-bit ang blood dito sa Holy of Holies. Ang Old Testament nag-ingon nga sa Holy of Holies na dito ang Ark of the Covenant. Isa ni ka-ark nga form nga box, gipalibutan og gold. Sa babaw sa Ark of the Covenant dito ang mercy seat nga cover nga na cherubim nga naga-cover sa iyang wings sa baba sa ark. Musud ang high priest sa Holy of Holies, ang pinaka-sentro nga part sa templo ug ang pinakabalaan nga part sa templo. Ang high priest lang ang makasulod didto. Kung ang high priest dili takos nakasala sa previous days niya ng adlaw, mamatay sa inigsulod sa Holy of Holies. Dapat iya ging gipanghiyag pasaylo tanan niyang sala. Didto ibubo sa high priest ang blood. O inigbubo sa high priest ang blood, si high priest makigistorya sa Dios, ang Dios makigistorya sa high priest. Unsay message sa Dios sa high priest, mo message niya nato sa katawhan. Mugawa si high priest, isulti si high priest ang message sa katawhan sa Israel. Ingon ang Old Testament nga ang Ark of the Covenant mao ni trono sa Dios sa yuta. Mo ni iyang gilingkuran, mo nang gitawag dito mercy seat. Mo ni inigbubo sa high priest sa blood sa tunga-tunga sa duha ka cherubs. Once ang Ginoo nahimaya gani sa gibubo nga blood, mugawas didto ang himaya sa Ginoo sama sa usa ka baga king aso. One time sa history sa Israel, paggawas niya sa Holy of Holies, napuno ang entire temple sa baga kaayo nga panganod tungod sa himaya sa Dios. Grabe ang kalipay sa Dios sa ilang gibuhat sa ilang offering. Hinungdan nga ang aso sa himaya sa Dios nahimo siyang cloud na sa gibag-od. O yun pang Bible nga wala na halos na napadayon ang ceremony tungod kay di na nila halos makita ang palibot. Nahimaya og mayong Ginoo sa ilahang gibuhat. Yes, inana ang trono sa Dios. Munang kung magsimba ganita sa Dios, tan-aw nato kung giunsa nato pag-andam atong kagalingon sa pag-atubang sa iyang trono. Sa Old Testament time, bisan tod sa tent system sa temple, sinukod ang matag haligi. Dapat tanan uniform, bronze, gold o silver ang mga gamit nila. Pila ka cubit ang gidakon sa ark, sinukod ang suga, ang gihayagon, giiniton sulod sa tabernacle o sa temple. Tanan special gid nga mga design o mga bato o klase sa kahoy. Now, pag abot sa New Testament, di na ta kinahanglan pamuhalad og sacrifice. Direkta nang Ginoo makigstorya nato tungod kay si Christ na nagkumpleto sa offering,
Instead nga moagi pag high priest mo ditso nang Ginoo na to communicate, og during sa atong pag-worship, di na ta kinahanglan magdala pag mga sacrificial offering, magtawag pag high priest or leader nga moy mo meditate tato sa Dios o sa tao. Tan-aw mo ang Romans 12:1. Mo ni karon ang essence, ang heart kasing-kasing sa atong pagsimba. Romans 12:1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies. Sa pagsimba nimo sa Ginoo, imong gihatag imong kinabuhi, imong lawas. Giunsa niyo pag-present imong body sa Ginoo? Usahay i-present nato atong kaugalingon sa Ginoo nga luya na. Di ba? Ambot po ng usahay nga lami man gyud ipang humol sa nilabhan sa Sabado sa gabi. Nganong ito no magyug Sabado sa gabi hangtod sa kadlawon. Resulta mo presenta sa tong body sa church nga duka, luya. Ingon ng Bible, present your body a living sacrifice, buhi nga halad. Di na ka magdaghayop, ikaw na ang ihalad sa imong kaugalingon. And ang living sacrifice sa Old Testament, usa ka karnero or hayop nga walay samad, tambok, dili luya, na gani specific yun nga gidugayon sa iyang tuig o siyang bulan. Dapat specific, i-check na sa high priest kung nabay samad ang hayop, healthy ba, o kung di kapasar ang sacrifice, i-reject na. Inaana ka stricto. Dinhi ingon dinhi, present your bodies a living sacrifice, buhi. Ang usa ka living sacrifice fully submissive sa will of God. Kung moadto kag church, be sure nga andam ka mo submit ug mo surrender sa imong kinabuhi. Walay essence ang pagsimba kung di nimo i-surrender mo kaugalingon. Yes, worship is also about surrendering our lives to God. Pinaagi sa worship. Muna kung magawas ka sa church building nato, bit-bit gihapon ang imuhang self-will. Wala nimo na enjoy ang tinuod gyud nga pagsimba. Muna'y pinaka the best nga gift nga mahatag nimo sa Ginoo. Ikaduha lang ni imong money. Ang pinaka the best nga mahatag nimo niya wa kay bit-bit padung sa church, imong kinabuhi. Muna'y pinaka di mabayran nga bahandi. Ingon dinhi, holy. Holy means set apart, sanctified, gi-prepared, preserve gid niyo para sa Ginoo. Giunsa no pag-preserve imong kaugalingon para sa Ginoo sa adlawng Domingo. Holy, acceptable to God. Na dinhi, acceptable to God. Kadawat-dawat ang imong pagsimba. Muna kung magsimba ta, buhaton ginato ang pinaka the best nga solemn sulod sa atmosphere sa church. Human sa simba, pwede ta magnilamanuhay, expression sa tong kalipay, pero once paklio na sa song leader, sa MC ang word of God, formally abliho na gani ang trono sa Ginoo sa pagsimba, Dios na gid atong katubang diha. Regardless sa purma sa tong worship place, sa New Testament, sa ilawom sa kahoy lang sila magsimba, pero balaan ang ilang pagsimba. Kaya ang worship, wala sa environment, sa palibot, naa sa attitude sa mga believers. That is worship. Munang i-improve na to atong worship this year. Pasalamat ta kay nag-improve atong music team, atong mga worship leaders, na mga improvements, naning kamot na diyan ang butanga. Mas i-improve pa nato nining tuiga. Again, kini nga message dili ni pag-question kung unsay dagan sa atong church nining tuiga. Pag-question ni sa imuhang commitment. Usaba ka good hearer or good listener. Ayaw ni pabilin lang sa imong kasing-kasing una-huna nga message. Ang response nimo nini, unsa nga pamaagi nga mahimo kang kabahin sa pag-improve sa church. So willing ba ka mahimong part sa solution, sa improvement sa church? Hopefully, higala igsuon. Magampo ta sa katapusan. Ginoo, nagapasalamat bi. Kay bisan sa kagubot sa mong kalibutan, puno man mi Lord sa mga kawadon,
Night church nga makakuha gihapon mig kalinaw o paglaom sa kinabuhi. Giprovidean mi nimo Lord og usa ka flock, usa ka turil, usa ka community nga din Lord maka-refresh mi sa mga spiritual nga mga kahimtang. Ginoo, gipray namo nga ang FMMBC mahimo pang responsably Lord nining tuiga 2021. Tudloi pa mi Lord sa pagtugyan sa mong kinabuhi. Tudloi pa mi Ginoo sa pagtan-aw sa tinuod nga bilis sa kinabuhi Lord. Nga tanan Ginoo nakasalalay sa mong spiritual status ug dakog part ang church Ginoo sa among community, sa among individual nga kinabuhi ug sa among pamilya. Nga kung una Lord, ma-bless nimo ni nga church, mo bless pud ka Lord sa matag usa namo ka pamilya ug individual nga kinabuhi. Busa Ginoo tudloi mi nga makabaton mig kasing-kasing sa pagpakabana pa sa imong buluhaton. Sa gihapon gipray na ko Lord ang tanang kigsunan nga na dinhi i-meet Lord ang mga spiritual need nini mga taknaa, tuguti ang imo Holy Spirit mo imo work Lord pinagi nini nga message. Sa iluwa mi sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.